and welcome back to our channel. Ayaw mo kalimot o pag-subscribe o pag-click sa notification bell below para sa new updates sa atong YouTube channel na Radyo Drama Bisaya. And daghang salamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpaminaw sa atong Radyo Drama Bisaya. Just chill and relax and enjoy the show. Doktrina. Oh, matay, Colonel! Amaw ni pare ay! Animal ka, ha? Ha? Nakabadbad ba lagi ni siyang po, gapos? Ha? Ha? Nakabadbad ba lagi ni? Animal! Wana! Wana. Wana. Daan palagi ko. Impasta ng utang. Naatras pa rin. Padre Adolfo. Sige, dali ninyo, dali natumba siya. Kuha iya sa package of cake nga gitap-tap siya. Isa naman na siya. Ha? Isa naman na siya? Nagpitok-pitok man ang mga mata. Rudy! Isang pit niya si Rudy. Dahil mini-record na ako. I-record ba yun ang tingog? Rudy. Kinahanglan dili ka nang maghago si lawas. Ang pingi ug mayong atong anak nga nasi mo sa bakan. Nalipay ka? Dili masukod ang akong kalipay. Sige lang. Mag-amping kong maayo. Apan unsa? Pila na ka mga inahan sa revolusyon. Nga bisan sakitan. Apan kinahanglan mo sakripisyo sa iyang pagkainahan. Ug maangin pa ang anak. Tungod kay dili man mahimo nga dadun-dadun sa pagtago-tago ug pagdagandagan ang anak sa pangkubatan. Apan ang naandan, mao ang pagbilin sa anak ngadto sa lasang sa patag. Ipasagop sa mga tigsimpatiya sa revolusyon. Ibilin sa mga masa sa patag aron ang magtiayong revolusyonaryo padayon gihapong makigubat alang sa matuod na kalingkawasan ug alang sa malungtarong kalinaw sa nasod ug sa iyang katawan. Mao ka na ang naandan. Apanahi kayo na, dili ko masugit mabuwag nato ang atong anak. Kung asa kita ipadpad, kinalang kauban nato ang atong anak. Dili ka masugot? Di ko masugot nga mabuwag nato ang atong anak. Kinalang kauban nato ang atong anak. Bisan asa kitang napita sa revolusyon. Gusto ka? Himuon na tong laylay sa iyang pagkatug ang mga buto-buto sa mga armas. Kinahanglang magtubo siya upan atong duha hangtod kay iyang masabtan kung unsang atong pakamatyan. Mahal kong revolusyonaryo. Dili ka na mapilog operations. Dili ka na mapilog ambush o mga raid. Magpundo ka na din sa kampo. Aba? O Karodia. Unsay mong plano sa biyag? Hatagan na to siyang leksyon. Madapa ka ang sama niya. Nga giputos o gibugos man siyang maayo sa lahi na doktrina. Ang doktrina sa pagpanglupig. Malungag ug matipag sa gihapon ang batong bantili sa hinay apan makanunayong pagdo sa tubig kamere. Bitaw, gusto ka? Madutlan na si Luloy sa matuod atong doktrina. Katog na. Gagsa kukukot kaayo, Karodia. Mahal kong Rosa sa digma. Ingatan kita hanggang Suping! Hain Suping! Huwag magpakita sa gawas! Ang tanan magpabilin ilam sa mga labong kay mga kakahuyan. Aron sila makita din hidapita. Balikon ako! Huwag manggawas! Magpabili magtago! Mayuli! Usa ka ng helikopter! Rode! Daimini! Tanawa na ng helikopter! Karudi! Nakakita ka ba, ha? Nakakita! Huwag ipanghug ng mga papel ang helikopter sa kamalayan sa mga masa. Ubos sa bahin ng atong kampo. Basta may buti pasabutan ng mga papel nga ilang ipanghug. Unsa! Karudi! Niyapaingon din sa kampong helikopter! Niya din niyapaingon! Karudi! Karudi! Amigapon, palihog!
Dira, karon di. Nagpatungod din ang helikopter. Way mo gawas sa kitaguan. Way mo gawas sa kitaguan. Nagpatungod ang helikopter. Apan maglisod sila pag ilas sa atong kampo. Mahiluman ninyo ka Jonas. Mahiluman. Dong, tanawa! Mary, Karudi, tanawa. Karudi, gihulgan sa nila dinig mga papel. Unsa gyud ka ng mga papila? Gipalit ang mga papel dito sa kasadpang bahin. May biya ng helikopter. Karudi. Huwag hapoy manggawa sa inyong nahimutangan. Pabuto na to nga mawa ng helikopter. Pabuto na to nga mawa ang helikopter. Layo na kay helikopter, Karudi. Kaming duha si Kapidre nga moadto sa kasadpang bahin aron sa pagkuha sa mong papel. Huwag hapoy manggawa sa kampo. Mapulang pagpangandam. Mapulang pagpangandam. Basin lansis lang kini sa mga kaaway. Karudi. Dini ka lang kami, Ri. Kapidring, tana! Ari nami. Unsa man kay nakasuwa sa mga papel? May baw na to ron. Kung mabalik na sila si Karudi. Karudi, unsa nakasuwat sa papel? Kami, Ri. Kagnis. Rodi! Tana mo sa tigumanan, kami, Ri. Kagnis. Ka Jonas, Kapidring. Kinahanglan nga malihok dahin kini nato. Dali mo sa tigumanan. Tana! Dias sa akong kamot si Father Adolfo. Naasab nimo si Luloy. Ibalik si Luloy nga rin ako kay ako sab nga ihatag nimo si Father Adolfo. Ikaw ang magpili og asa kitang dapita magtagbo, Rudy. Ronald. Kipaagi sa helikopter ang mensahe. Doon na ba kami wa mahibaw, Karudi? Pasilo ako mga kauban. Apan wa nina ako masulti diyan ninyo. Bahin ning maong pari nga tuan ni Colonel Ronald Joaquin. Kining pariya among kadugo. Gamay pa ko diyan ako sa iyang kamot. Nagtubo ko sa kumbinto. O kini si Father Adolfo. Mo'y nagmatuto na ko. Siya'y mo'y nahimo kong ginikanan. Dili na kinahanglan nga pasabton mo pa kami, Karudi. Kung unsay naa karon sa imong nauna. Unsay imong mga plano? Unsay gusto nimong mahitabo? Karudi. Musalir ka, mabagi. Siyo. Salir lagi, Karel. Tungod sa pari, musalir ka itong paagi. Mungkubit lagi si Rory kung mabasa niya kantong kipagtagak na itong kikan sa helikopter. Uy. Kadap. Oh. Ito ba mga kuanggol ng mga influencer? Ambil. Sepong. Good. Unsay good, Colonel? Tulo silang mag-uban ni Luloy aron ibalik si Luloy na to. Og tulusab kitang muda ni Father Adolfo aron atong ihatag nila ang maong pare. Pero sa Karong gabi, adto ta mag-abot sa likod sa Kampuot Elementary School alas 8 sa gabi. Lucio, Colonel, you know what to do. Kinahanglang sila ang maalkansi o dili kita sa itong panagtagbo karong gabi. Nahibaw na mo kung sa'y buhaton. And that's it, everyone. Stay tuned for the next episodes. Bye!